Sari-saring problema. May bus na tato bakak na daw. Uy, hindi taginin na puhin ah. Bagay basta daarak. Mabalin na tapulutan na tao. Balin na ta. Gulay. Madingag turisti bagbagitat tao. Made. Nice. Lumaban sika. Sa bali timpla na titubay to ah. He. Tagay mo mata. Pit lang kami na. Agap apura ka manin. Sanutang arod mabarte no kasta. Sapsapan pa lang. Naimimas karod ka no tiwa mga ano nakatagay ka. Nice. Timasay. Bak. Nagamsag pa na tao. Gusto yung nalatan. Pakita mo tipakbang nga masagpaw na mo. Gusto yung nalatan. Mabalin latan mo to. Muri karni ko mamoy. Nalipatan na mga kumatan di palinggit at pan. Baglaki din tada nagpauragan. Makasida mo at tati karnen. Tagay ko mata. Bak. Nandiwulatan eh. Pinadala na. Di masahin. Mga tanay mas nga luto natin. Joe! Papalam! Ikatoy! Apa niya tadalam? Karne Andres, dagami nagpauraga dita. Manong umay sa kilo nata? 600, 2 years to pay. Kung nakalaka ka na, baka wanto di taon, baka makabayad. Pau, nagimas ata si Dayon. Nya luto nata, adobaw. Woy, adobo. I-adobo mi takaranay. Hindi namin paglulukuan ha. Samit tamam. Aumot sagpaw na kita na natin yaw. Nya imas nata. Ayan na di sagpaw yaw. Tatayawan, ngum tata, adan, sumamput ka laag. Nay. Madedaytan. Tata lang kasi da karne, alain nyo pa ay. Kimaraman ng mit lang. Talo tayo lang ang mga ani. Inuti garod dato eh. Tanong masulit ko di bayad na. Manguraga kan tumanin. Ano, dati mabalita mga party dita. Maasya mo, ang sagpaw na ta pakbutin nyo. Ay, gato, ilan nyo timay sa iwan. Tada maramraman na ta pakbuyaw. Ngunay mo tayo, pinili mo kumamay dadakulan ah. Nagadati gulay mo ni ato yung natitadbaw. Aduatan. Dagdagan mo may sa iwan mo ta. Unay mo kinakurito. Sige garod, ang musag sa bali. Ata, para manandag to garod. Uriti ka mga ano, ang problema. So, mayat sa. Tulungan na kami kagagiwa, tanapartak, tati ka mga anay. Hanapin ko ka, tuwa ka na naida mo pagtukuhan dyan, giwa ka. Di ko na eh. Sige garod. Nagbuya pa ila, Ito natin na, baka may lok pa yata yung may sagpaw. Sida kata, dubo kata. Okay. Alwadam. Baka madi ka magsisita ka sa tao, Sidaak, paborito kata. Nice. Nagdarakal mo tayo mo na pa adobaw. Sakto lang ato, tataltal lucho mo. Ato bagay yung aduwa. Tagay sa kayo, kanya ka tidakdakal ta. Sakti making baga ito karnay. Nagulang nga talaga, tiba. Sige, sikagluto dito ya. Madi kami trawit ti karne ya. Siyak lang garot maging kanya ti karnin, siyak paglutaw. Kaya yung siya lagi wamin dito ya. Tayabang kayo lang naman kayon. Kimabalin mitlat ta. Ano isuti kaya mo? Madi tulungan dak Aldawon, mabisina ko. Kasi mit, tagay nga tagay. Paspasan na mit. Gibati kami ta. Sao kayong mga Saudita. Arakatan, nagpaudi-udi kayo. Ibigay mo ti kadom Mukhang manan. Patagay mata na, ita napartang agiwa. Madumi ni numata. Ano nga maday, ato garot ti brand ko. Puni matara yung nagtamnayan. Ha? Hindi mo lang nalasto ka, tiya bak. Pagka nagtinatam na titubay taon. Baka umbaranan. Madi ko yung una gin inom, baka mapirti ta bagbagiyo. Ubing kayo pa eh. Nice. Makasao ka mo, tagay ka mga tagay. Ububing ka pa yung kanya may.
Ngumla kayo tango mo. O yan, Joe. Han nga tila ibagbaga ma, han na kami alain ti istorya. Style mo bulok. Yakar mo kit diti agak-akaral gustusain. Tis-tisting lang mo't ano, mabrak ka niya yung. Han magayam. Bak, yun daw yung manatarak kanya na nang lagudwan na nakaduwak pa ng atakay. Samantalang namutay. Nga kayo mutan, arak lang imot yo pay. Hindi kang kayo lagod karnin. Masay. Amo man jaw. May istorya kanyam. Mum ka roba may. Tagay nga tagay. So ajay, may kilat ah. Pitat tam limbag Andres. Ay kalub na. Ay na. Kalaba mo na. Lumakang ako ta gamit ti arak ke. Nagimas ti sira na. Paimpay di mo tarak. Kung di mo arak ti nakaungkilat na. Nabartag suna so binugbog dagiti kay inuman na. Kung na laki din natin tubay to tinakong kilatan nan. Ay, wala nyo atin Andres. Ibusan yan. Nakita to yun. Nga laki di kita nga duwan. Sao kayo lang nga sao. Paspasan nyo kit day. Tagluto tayo naman tayo.